Hello guys, ngayong hapon guys. Ano ako sa akong bagong laing vlog karong hapon na. Niya kita karon sa lugar din Redemptorist Church din ani diri manimba ang mga tao sa adlaw nga Domingo, Redemptorist Church. Niya di kita karon guys. So ya tong interview ang mga makikiligmos nga niya karon diri sa vicinity sa Redemptorist Church. Mga tanat unsay kanang kuan nila, unsay kanang mga gipangbuhat ito diri atong kuan tungutan na question interview, question and answer. Mga patungutan sila kabahin silang kahimtang karon. Ilo nay, may hapon din ay. Taga diin man kanay. Taga diri nagunsa mo diri nay. Ngayo mi sir. Kanang mga itabang no? Kanang mangayo ra gyud para kaon. Para kaon lagi. Nya palit sa namog tambag na mi sakit. Mao gini imong kuan ay, mao gini imong kanang trabaho matag kuan. Saon na sir, maninda Matag adlaw? ko sir. Hmm. Diha gyud mi diha nagpisto. Nya, Gidakop man mi. mo ba? Daghang kay kog tinda ato sir, da magkakuatan sa ato. Mo ba? Nya, unsa man tong tuiga siya nahitabo nga gidakop mo? Dugay na sir oy. Si Rakil nga. Naabot mi dito sa bukid. Bukid siya. Sa Siraw. Nga naman. Kanang kay wa naman mi kapuy-an diri sa Permero. Nya gihangak man ko sir, gi-admit ko sa Cebu City. Wa mi kapalit og tambal sir, ni gawas So, ko. pila naman ka tuig diri nga nagkuan? Pila naman ka tuig diri nga nagpakilimos? Kuan, duha na ka tuig sir. Duha na ka tuig? Oo. Kay atong mga Kanang napakay pamilya na wa nay ano pa? ako'y mga anak sir, nagimo man sa sila ila, mga pobre magbana. Taga diin man sad. Asa man sila puyo? Ana sa diri. Ha? Maninda sad sila sir, hasta yung bana. Nya, wa di ka suportay sa mga anak? Wala sir, ay ako magay na ning kamot. Kumagay na ning kamot nga ma-hospital ko sir. Nga naman, parehas sa mga lisod no? O ba? Sir, Duha na ka tuig diri. So, kay ato, pait man kay dito sir, kay kanang saka ka na og sa bukid gud maghatod tagagbati. Kutas man. mo ba? So, ni agwanta lang jud ka nang pakilimos diri. Nya, unsa man? Nya, Kumusta man kanang- imong kita diri ni? Okay ra? Okay ra man sir. Magkakaon na sad ka? Magkapait ako og tambal. Tapos Kanang ipait ako og tambal. Kuan sad ako. na di kay sakit na yung sa may sakit imong pamati diran. Kani gyud sir kanang ECG man gani ko og ekstrihan. Tapos Giresitahan na yung ko niya. O lagi na ako permi paliton. mo ba? Idak Mayra. Oo. Pat man nakatablitas. Mao na imong maintenance, Silvi. Nya paliton sana nimo siya basta makakwarta ka. Oo, nya kana sang musuyop sa kog asus eh. Para sa baga lagi. Oo. Nana. Mao gyud nay kanang pila naman edad nimo dero nay? Kay sinta naman po sir atong Enero. Nya asa man ka magatulganan karon? Di, laklin. Asay dito ko sir kay muuwan man. Ay, sa to pa ikaw naginusara na lang di ka? Oo. Nga akala. nagtaguyod sa imong kinabuhi niya ang imong mga anak ko nakatagda. Asa man? Mutagad man sila sir pero mo lagi. Parehas gyapon pobrezad. Manggapon gay na ako. Mo ba? Yawa Labi gud. na nakoy apo nga way mama o papa. Nya nag-eskwela man na siya tagaan jud nako kanunay. Kay iplite man nihatod sa budol. Naam gyud mga tawo ang kanang kuan ay kanang giloy-on bitaw nay. Kanang pilam sa kitaon nimo kusagaran sa usa ka adlaw. Kanang kapis katos usay 200. Nya kada adlaw gyud di sad. Di sad. Kanarang Domingo ug Miyerkules sir. Luya nimo niya inyong kaon mo tag adlaw asa mo mahita kaon. Tagaan kay misa siguro na mo ang kanon usay kape. Mo ba? Oo. Pero di gyud tanay gayon nga makakaon mo. Oo. Naagi panahon nga kanang wala may kaon. Wala. Luya sa nimo no. Wala mihimo sir ay. Kanang laing adlaw, kanang dili Domingo asa man ka? Ari dili magkudon-kudon ug asay maluoy. Kinsay maluoy nga mohatag
Wow, saigit sir. Wala. Kutob lang sa imong pangayuan. Oo. O ba? Saigit sir, wala. Wala sir. Saigit sir, wag gani ko ipait og tambal ko na. Asa na ko ron. Sakit pa Oo ba? Likod ani. Kita kay ng tambal. Sa 60 anyos na ka? Oh, sa sinta. Sarado? Anang kape na sir, kay iniro man ko nagsaisinta. Okay. Imong bana day, asa naman day? Wa na magulbana sir. Patay na, sir? Nani ko sir. Kasi naninda pa ko na may nakasisbana. Pero ang imong pinay-ana na ito bukid yun. Taga bukid jud ka. Hadapi sa bukid. Siraw. Siraw ka? Oo. Oo. Imong mga nasa kay mga parinti dito. Wala anak ra. Nga naman. Naminyo taga dito. Taga asam day ka original jud eh. Original eh. Kabugo man mi sir. Taga Bugo. Unya, wa na may himo, wala na. Oo. Mau ba? Wala ka mo duol ko na, di sa kaganahan mo puyo ka ng home for the ages para matiman mo ba? Ay, dili sir. Nga naman. Kana bitang mga madri bitaw nay? Di naka ato bitami sa kuan sir. Tangan anang kuan ay. Wa may hatag permi sir, way bugas. Kausaran may tagaan. Dili ba kanang mga home for the ages ba kanang mga kuyanan sa mga tiguwa nga walay mga timan. Jangan ato day. Atong yatuan. Di ba kanang ato tapuyo? Ano bang ug mamatay sila rehipos? Oo, gata kadugma. Oo. Ay nana Sila rehipos eh. Ha? Kung nay anak ka, di sila madawat. Basta na anak? Kaya titigalan na nawato ka ng pamilya na. Kung mamatay ka, lumura ka dito. Kaya dito ka dito na yung pamilya mo, tambong. Mau ba? Hindi na dito po sa taganiin. Kaya kung masakiton dito, bakon ko na anak. Luoy kanyang kemte kamo mga masakiton mo nya naamo nga rin sa gawas ba murag Ay, tamo. luoy sa gid kayo. Isa man sa ni? Karo man. Yang apo. Ang apo na ni mo nay? May malaginig ko aning imong apo, may maginig dagway na imong apo. May malagi itsura ni imong apo, mura mag anak Amerikano. Tisoy man lagi. Alam mo yan. Tamahan na. Mga mahana ni. Ako ba maloy ko magtanaw ninyo kay naamo diri sa kuan niya. Ako dyan, nadyo ko din ito. Tanaw na nako ninyo, naagi mo yung mga kuan dito, mga sakit dito ang ibang mati. Sa di haming puyog min duha. Baligo lagi mi sa uwan sir. Hoy, Para na to. Apin mo ka. Awa lagi uy. Ako may bait. Unya, kano sa mo kutog diri nay? Antos ka matayon sir. Ha? Antos ka matayon. Kaayon lang mo diri? Wa may muhatag sir. Oh, yes, Ako okay. na ko pamilya dito, muli na lang ko sa amo. Ay, Yato pa. ba eh. Ay, tayo din eh. Nagpalimot ka naman din, nahuli na nagpalimot. Ano, nangawas, nangayo. Ito, nagabaan kami. Kapag inipan nyo ito, ito, Oh, ya bitaw eh. Luoy kay eh. ito, mga ito. Di gidalin. Ito, ito, ako anak, wala mo ka na itrabaho kayo. Inuhanan man yung papili. Mo gid. Ang gawat. Kung ano, mangayo, kumikot, palimot. Oh. Ay, ma'am. Mao naman gyud yung mga buhi. Ako ganit, sir. So mao na sila guys, mga makilalimos dito sa kuan ba kung gihinabi. Mao yung uya din nila eh kay pagit sa kayo ni sila kay na mga sakit ba niya. Na mga sakit niya, wala yung mga nagatima nila ba niya pangayo ra sila diri. Loy pa ni sila eh. Ako, sir. Ako ang anak, kailangan. Ay, trabaho. Kuha rin yung mga anak, kadagag anak yan pa mo. Oh. Bari ka kuha anay. Sa inyong mga anak. Ang nila rin batasan ng mga asawa. Ha? Ang nila rin batasan. Pero okay ra, mayor sila kayumtang di sad. Nagabang sila. Ha? Nagabang. Nagabang. Wala itong amahan na ito.
May bata ako, nagabang ko. Oh. Luoy sad oy, di sad lalim oy. Di sad lang. Bait. Ug ako siguro may kanang anak siguro niya, akong mama magunani murag Pamahal lang, pamaya ko lang sir. di siguro ko mahimutang oy, murag mukuan jud siguro ko eh. Sabi ni mo sir, Ako gid siguro ang papuyo sa balay nga kanang dili na ko pasuri-suri nani eh. magulat ko magabi. Kaya, sobra ko beta niya po. Oh, Sabi, nanyapo ng taco biscuit. So, dito ko malimot. mao gid. Nahinas siya na yung panabang. Ginuro na ibaw na. May tatabangan ng gobyerno na no? Ako, gilingaw, kulit pa ni Chris. Hindi ba gindiri? Kanang itubang mo kuan ba ibutang mo kanang usa ka kanang lugar ba nga atimanon mo ba no? Idaga ni Kunila. Dito sa DE, dito sa DE, Pinulidi. Hmm. Pag abot dito, gidandos ko sa gata sa gugma. Karon tulog ko nga libre sa taon. Nya. Amo ko, kasi nagasutin ako yung mga anak. Ako daw bata. Yan. Sa ato pa dili mo dawaton kuno aming mga anak. Oo. Yang dawaton katurang kanang walay mga anak. Wala mga anak, wala pamilya ba? Ah. Oh, day. Napalang ko yung kita ko ng Kaya yung mga anak, hindi tagtrabaho, Bakit sir. lang ko? Oh. Sus. Ako pag kumilan na. Duha ka nang nagtrabaho. Di sila maluoy neng? Di sila maluoy yung ginikanan? Duha ka nang nagtrabaho og DPS. Kana bang sa gobyerno ba? Basura. Mo gani, nagtrabaho ka ni nya nganong ipasagdan mo. Di man, wa man ko'y anak nagtrabaho, sir. Ay ka may wala pero sinane na Oh, Kay mga laki man. mga laki. Na ako nagkalig ako sa mga anak, kagbera ko nagkalabira na akong upang. Tabi na ako kay mga babae. Hmm. Mga daw ang mga bana. Ang ginuoran na ibaw, ginuoran mo baw nila. Kung ibawaan ka lang, may pagulat sa nila. Karon dili ka sa bang Okay gobyerno. lang siya kung magmahay kay nabibig Kaya ako kung katrabaho rin, wa. Bito luoy kayo, luoy kayo. Kapareha sa kuha, sir. Di sila makuan, di sila mahadlok kabaan. Say, sir, muhilag ko kung katula. Labi nagmuhang ako. Hmm. Itasan ko ko. Hmm. Kaya matawag na ko kay taon. Anak mo ginatong Ang papel. mga Ang driver may may hatag. hatag na nagkakapanya po na kadetan. Mao gyud. Pwede, kadaan ko pa. Sige lang na, naamon ko yung gamay grass dito rin, paambit lang ko ninyo. Bisa ginagmay, gamay raman eh, pero inyo lang, mamtay lang yung kwarta, huwag daghanap, kwartahan pa tanay, hatag dito ko ninyo dako-dako. Pero mamtay kwarta na eh, kuha lang, gamay lang na eh. Dahil kayo ang pobre. Dalikan na natin bukas doon, naman yung kaliro. Mga talong ka ko nyo, tag 100 lang na ha, yung ilang kwarta na yun. Salamat kay sir. 100 lang na yun. Sir, salamat. Imuwasan na yun, 100 sad. Sir, salamat sir. May nalang na mo na, yaran makagastos sa yung kuwan. Di kay ka makuan ba, di kay ka ma... Palit din ako tambal sir. Oh, sib-sib lang yun na ha. Ipay na dyan ko sir. Hmm. Palit. Isa gamay ra na siya mang anay. Makatabang naman. Oo, sige. Sige. Salamat sir. Sige, lamat kinyo nay. Ako ni ari lang ko diri na kay na itanaw ko ni mga luoy man lang mga naong eh. Luoy good kay magatang ra sa mga sakyanan ba. Tawanan may ganina ho. Oh, nawanan pag yun. Mao ni trabaho sa mga makililimos. Di gyud lalim. Naami sila yung mga anak guys pero murag ambot nga wa ni sila tagda silang mga ginika silang mga anak eh. Ang uban kani siya lula na siya kuha na siya anak nga gatrabaho sa gobyerno. Pero ambot nga nang wa nila tagda ilang inahan. Sige ra man ni diri pakilimos diri sa kuan kapilya sa simbahan sa Redentores. So maro na guys, maro na yung akong vlog karong adlaw. Thank you for watching guys. Salamat. Salamat sir. Subscribe my YouTube channel, Jennifer Cantiveros Vlog. God bless you all. Salamat guys.